welcome to Mandani Bay. Hello, welcome to Sinulog sa Mandani Bay. At ay nagsinulog sa Mandani Bay. So, wala may sinulog ang Cebu. So, dire mi sa Mandani Bay. So, ano amo ang kondo nga gibaligya? Ano ang kondo among gibaligya? So, ano ang kauban? Si Miss Eden. So, ang Mandani Bay is 20 hectares, then 21 towers. Nag-live ka? So, nindot kayo siya, guys. So padong may dito sa may baywalk. Kaya ito dito ang event. So asa dito among mga kauban. Nagpaabot na mo. Huwag ang pagkaon na asa dito. Asa sila dapit sa bawang ba? Ano ang event, guys, sa Mandani Bay? Sinulog sa Mandani Bay. Oh. Iyan na lang ito. Nado dito sila siguro. Ano ang pagkaon sa Mandani Bay. Thank you. Sir Dim, i-vlog ti ka. Mana akong kauban, top sailor sa Mandani Bay. Kauban ako, Miss Eden. So, namiesta mi diri sa Mandani Bay. Happy Fiesta, Mandani Bay.
Ay, talagang lumisa. Ladies and gentlemen, prize winner Rona Jello Franco Cañete. Maharlika Folkloric Dance Troupe. Artistic Director and Choreographer Angelo Manapsal. KDF. Consopo Dance Fusion. Artistic Director and Choreographer Ronico Quiro. Knapsack Dancers. Artistic Director Sinbeth Aureliano. Choreographer Monica Aureliano. Mga higala ang mga gadwa sa Cebu, the pride of Cebu. Happy Fiesta Cebu! Viva Pin Senor! Natigso namin guys. Yeah, we're so basa. Basta, laguan. Kuman sa fireworks, laguan. Huh? It's a blessing guys. Blessing. It's in you. Basta kaya ko. Kuhan kaayo. Mana na to muna pilas? Nasa mo tam basa ta. Nako. Aris ato. Padong namin ulit guys. Sakay namin yung kuhan. Golf car. Kaya nag-uwan man sa Mandani Bay. Pila gani, So, kalimut ko pila paper. Social kayo mi guys. Yeah. Na may sundo. Limousine. Lumusin. Na limousine. Wow, tanawa sa ta. Yay! Nindot kayo namin service oh. Yay! Monica! Tour ta ni Kuya. Sir, maganda kaya? So naana ta karon asa Ano ta dyan Boulevard. Mandani Bay Street Avenue. So as you can see, Ano siya? padung tas show gallery. Padong mi sa show gallery guys. Nanatas the tent, natatas ulit sa tent. So padong tuyok na mi. So 20 hectares ni siya. 20 hectares. Libre ra ni amo amis. Asa ta lapitan natas Baguio. Nag-snow dari Cebu. Sa Cebu, nag-snow. Pliti.
Bye. Babo. Asa ka pa-drop mo, Levi? Panag-diet? Panag-diet. Busay, diretso busay. So, giuwan gud ang sinulog sa Cebu, guys. Oh, nagbaha. Yay! Padoon kami sa gallery. Abi, sir, no? Maping ko diha. Tanaw ng Mandani Bay. So, ano siya? Mandani Bay. Di kami nga itong Tuyok. Tuyok. Ito gani cart, no? Cart.